higala, kumusta og maayong gabi kanyong tanan? Kamo nagapamati niini nga programa Jesus is Oho. Kini nga programa gipasigdahan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is Oho. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, magampo kita. Among dalang panan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kay tas-an sa mga langit. Nining taknaan nagapasalamat kami kanimo nga sa gihapon mabati pa ang mga pulong sa kamatuoran dinhi sa kahanginan. Itugot mo ta o Dios nga magapanalangin ka sa tanang mga taong nakadungog ug nakabati sa imong pulong. Tugote nga sila imo Ginoong hayagan ug kabiga sila nga makaduol nga mga laga diha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa amo mga pagampo. Pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is Our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas, ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay, sama sa ato nga naandan mga kaigsunan o mga kigalaan sa dili pata mo adto sa pinakamin portion sa ato nga programa, ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. By the way, ang dili na nato mabasa diri, ato na lang replyan ha nga sorry lang daghan sa mga text message nga di na nato ma-air, di na nato mabasa sa kahanginan, ato na lang ning replyan. Okay? Ato ning basahon. Daghang salamat sa inyong programa nga nakapabag-o kang Papa og lipay kaayo ming si Papa dunagyoy kausaban siyang kinabuhi tungod sa pagpamati sa inyong pudong. Salamat sir. Si Los Biminda di ayni ang ikatulong nga anak sa akong amahan og inahan. Okay, daghang salamat Los Biminda. Niya patay basahon maayong hapon kaninyo Kuya John og Kuya Libby. Mo gihapon kamo nga ginasunod sa inyong programa kanunay kay usahay maka-feel good me nga ang inyong programa makapawala gid sa kakapoy. Salamat si Rolando di ayni. Okay, daghang salamat Brother Rolando. Well, mga higala, sa dili pa ta mo adto sa sunod nga mga punto, sa dili pa si Brother Libby magaiban og pipila ka mga text message. Mas may siguro Brother Living nga imuhang matan-aw ang atong monitor aron atong mahibaluan din dapitang atong mga pinalangga mga viewers nagagikan. Brother Living. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw, atong mga viewers. So kamong tanan mga higala, kinasing-kasing nasad mo namo nga gina-welcome niining tulumanon Jesus is our hope. Pwede na mo makasend mga higala og mga messages diri sa among number ni Brother John or dinhi sa ato nga comment section sa Facebook mga higala aron atong mabasa ang inyong mga messages, no? So ato nang gina-welcome og nagapanghinaot ni higala nga karong gabi na naamo karon sa mayong kahimtang sa panglawas o aduna untay mga butang mga mapuslanon kayo atong madungog karon sa ato nga tulumanon dinhi sa Jesus is our hope. So ang tanan among gina-welcome unya palihog atong i-share mga higala ang ato nga programa ngadto sa atong mga friend. Okay, ato na ning sulayan paglantaw mga higala ang screen at uning tagdon ang mga kahigalaan nato nga
nag-send og mga mensahe. Niya si Dejami Olita Dayson. Good evening, Sir Libby og Sir John. So, good evening, Sister Dejami Dayson. Niya pod si Arlene Bulambao Oliamot. Amin. So, good evening, Sister Arlene. Niya pod si Brother Jeremiah Humula. Ang iyang mensahe ni anapod mi nagpundok sa aron sa pagpaminaw na usab sa mga bulawanong mga pulong kauban sa Isagani Humula family og sa akong pamilya Brother Nestor Ciares og Brother Jack Vargas kauban sa mga kasilinganan dinhi sa NHA National Housing Association og sa akong ugangan kauban sa tibuok niyang pamilya Brother Danilo Bachancela, sir. Salamat kayo Brother Jeremiah Humula o niya mga kaigalaan sa nato diya sa NHA nga naminaw karon ato nga gina-welcome sa ato nga programa. Okay niya pod si Brother Edward Generes. Niya nag-send po siya og kamot nga nag-pray og heart. Salamat kay Brother Edward. Niya sad si Dong Bob Rituya sa Tuburan. Good evening Dong John og Dong Lib og sa tanang viewers and listeners. Okay, good evening Dong Bob Rituya. Niya po si Sister Chari de la Cruz Nugas. Salamat po Dre Chari sa pag-pray o pag-love sa ato nga programa dinhi sa radio. Okay, ni asad atong nakita dinhi si Brother Ronilo Itang. Mayong gabi na usab kaninyo Brother John, Kuya Libby, og sa mga kaigsuunang tigpaminaw, og sa mga nag-view niini nga programa sa Jesus is Our Hope. God bless sa tanan. God bless also Brother Ronilo Itang, niya pod si Brother Romeo Itang. Mayong gabi anakon, watching me sa Iskaw. Sila ninang mayong gabi diha sa inyo. Salamat sa inyong pag-view sa atong programa. Kumusta mo tanan diha? Okay, ato ning tagdon ang pikas nga screen sa mga nag-heart o nag-love sa ato nga program. Ato nakita si Brother Edward Generes. Niya pod si Brother Ronilo Itang, Basilio Tero Notarion Jr., Nathaniel Lucero Jr., niyasad si Bob Ritoya, Nelson Punay, Joe Corbo, niya pod si Almudam Flores. Okay, niya ato sa palitan ng pikas, niya pod si Anesito Priscelias, Lowell Nodalo Estrira, niya pod si Madeline Kaindug Kaskiho, Jeremiah Humula, niya po Disami Olita Dayson, Arlene Bulambao Oliamot, Romeo Itang, Chari de la Cruz Nugas, Judith Silverstar Laguna, Evelyn Mainit, Elsie Jordan, Ann Kaumiran, o Brother Neljon Bersero. Okay, niapod si Sister Judian Hista Abalye. Okay, salamat sa inyong pagpakiguban karon nga gabi. Pwede gihapon mo higala makasend og mga messages. Ato lang isalot-salot pagbasa samtang nagapadayon ta or magapadayon ta dinhi sa ato nga tulumanon sa Jesus is Our Hope. Okay, akong ibalik ang panahon ni Brother John alang sa pagbasa sa pangutana nga tagdon karong gabi na. Okay, daghang salamat Brother Libby. No, anto higal na sa kinini ang pangutana nga ato karon nga tubagon, no? Gikan kang Nestor yaon, no? Nami daghang mga yaon sa Medellin, no? Brother Nestor, ni ana ang imuhang pangutana ato nga tubagon. Okay,
Maayong udto sir, mangutana ko. Sa akong nahibaluan, natukod na ang inyong relihiyon 1863 dito sa Amerika. Dungan ba ng doktrinaha ninyo nga naay dili kaunon ug kaunon? Salamat sir. Okay, kinini ang Brother Nestor Yaon. Salamat sa imong pangutana. Pero angay nga mahibaluan nimo kanang 1863 kanang tuiga mao ang pagkaorganisar sa Seventh-day Adventist Church. Pero kung imong susihon ang Biblia, simana pa lang ang edad sa kalibutan, diha nadaan ang Seventh Day. Unya, ang Diyos gid mismo mo'y Seventh Day Keeper, siya mo'y una. Nahitabo lang nga kining punduka o organisasyon na kay wa mangyoy mga ngalan sumala bisan pas pagtukod ni Kristo sa iyang nga iglesia, walay wa gid niya na butangi og pangalan. Niabot ang panahon nga ang federal government sa gobyerno sa Amerika nagkinahanglan sila nga iparehistro ang mga pundok aron ba nga mahibaluan nila o tungod niini diha na ning daan ang Seventh Day Adventist diha nang daan pero narehistro na organisar ni siya sa tuig 1863. Dili ni ingon nga 1863 ni lutaw kay ang Seventh Day diha nandaan after the creation. Karon kanang imong pangutana nga dungan ba kining doktrinaha namo sa pagkatukod ning 1863, hibaw iha dili kay 1863 ang pagkatukod sa Seventh Day. After creation diha nadaan ang Seventh Day og ang Dios mo'y Seventh Day Keeper, una gyud siya. Karon kanang doktrina sa pagkaon nga naay kaunon ug dili kaunon, dili man na doktrina og tao kung dili iya na sa Ginoo nga nagsukad na didto sa tanaman sa Eden. Kana bang dunay ipakaon ug dunay dili ipakaon? Apan timan nga kung ang doktrina sa Dios mo'y imong gisunod, naa anang punduka nga imong gipasakupan, ang doktrina sa Dios dunay gitugot pagpakaon ug duna poy wa itugot pagpakaon. Samtang ang doktrina sa yawa ipakaon tanan. Ug wa gyud mahitabo nga narikod sa Biblia nga ang mga butang nga gitugot sa Dios nga ipakaon sa tao mao'y gisugo pod sa yawa nga kauno na sa tao. Ang kadtugyod ang gidili sa Ginoo mo'y gisugo sa yawa nga kaunon. Bantayan ninyo na. Og kini siya gitawag ni og dietary law. Unsa maning dietary law? Balaod sa pagkaon. Didto kini namugna nagsukad sa tanaman sa Eden nga si Adan og si Eva pa lang ang tao sa kalibutan. Pamatian ninyo ang gihisgutan sa Henesis kapitulo 2 bersikulo 7. Nag-ingon, og giumol ni Jehova nga Dios ang tao o gihoypan niya sa mga buho sa ilong sa gininhawa sa kinabuhi, ug ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. So biblically ang gitawag og kalag ang tao nga dunay kinabuhi. Unya sa diha nga ang tao dunay kinabuhi, pamatiin ninyo ang naisulat sa Henesis 2:15 paingon sa 17. O gikuha ni Jehova nga Dios ang tao ug gibutang niya sa tanaman sa Eden aron kini iyang atimanon ug bantayan. Og si Jehova nga Dios nagsugo sa tao nga nagaingon, makakaon kamo sa tanan nga mga bunga sa kahoy sa tanaman, apan sa bunga nga naa sa taliwala, bunga sa kahoy dili mo magkaon ni maghikap ni ana, kay sa adlaw nga kamo mukaon ni ana mamatay kamo gayod. Meaning nga ang kinabuhi nga gihatag sa Dios ngadto sa tao usa ka kinabuhi nga walay kamatayon, apan nagpasidaan ang Dios nga kung mukaon sila sa bunga sa kahoy nga gidili niya mamatay gyud sila. So karon kung imong
tan-awon ang kasaysayan sa Biblia, Henesis 3:1 ngadto sa 6 nagingon, karon ang bitin malalangon labi sa nga tanan nga mga mananap sa kapatagan nga gibuhat ni Hiyuba nga Dios. Og ang bitin miingon sa babae, di ay nag-ingon ang Dios nga dili kamo makakaon sa tanan nga mga bunga sa kahoy sa tanaman. Og ang babae mitubag sa bitin nga nag-ingon, makakaon kami sa tanan nga mga bunga sa kahoy sa tanaman. Apan sa bunga sa kahoy sa pag-ilas maigsdautan hasta luwala, miingon kanamo ang Dios nga dili kamo magakaon ni maghikap ni ana, kay sa adlaw nga mukaon kamo ni ana, mamatay kamo gayon. So tandaan ninyo na, mauna ang pangatarungan sa babae ngadto sa bitin. Ug unya nagingon, ug ang bitin miingon sa babae, dili gayod kamo mamatay. Ang pasidaan sa Dios sa tao nga umukaon sila mamatay, pero ang pasalig sa yawa nga dili gyud sila mamatay. Diin man ang bahina ang yawa nagsugo sa tao nga ilang kaunon, kadtong wa itugot sa Dios nga kaunon, mautoy gisugo sa yawa nga ilang kaunon. Why record nga ang yawa nagsugo sa tao nga pakaunon ni adtong gitugot sa Ginoo, kadtong wa itugot. Kay kung iyang isugo nga kaunon tong gitugot sa Ginoo pagpakaon ug ningkaon ang tao, awa naisip nga natintal, wa pud maisip nga nakasa, nganuman tungod kay gitugot man to. Busa ang yawa didto nagsugo sa tao nga kaunon nila ang wa itugot sa Dios nga kaunon. Busa sabta og hunahunaa nga kanang doktrina o pagtulunan nga mukaon sa bisan unsa, kay mahug naman nagbisan unsa, kay ang gitugot ug ang wa itugot gikaon naman. Busa kanang doktrina kaon og bisan unsa, dili na doktrina sa Dios kundi doktrina kana sa yawa. Kumusta man ang doktrina nga imong gipasakupan o gigunitan karon? Doktrina sa Dios o doktrina sa yawa? Ang yawa malalangon pod kay naa man sa ipakita kunuhay nga kini bang kwarta nga tinuod unya ang kwartang fake. Di ba ang kwartang fake dili larkyud layo sa tinuod nga kwarta? Muna ang tao malinglag yun. Muna nga ang tao malingla labi na pag-abot sa Marcos City, unya sa Mateo 15, sa Buhat 10, unya sa uban pa diha nga mga bersikulo nga ilang gituhuan nga ipakaon ng tanan. Murag ang bakak nga kwarta, ang fake nga kwarta, murag pug tinuod nga kwarta. Muna nga kining bakak nga doktrina ug pagtulunan, murag gipod og tinuod nga doktrina. Mauni ang mahitabo nga ang daghan sa taong malimbungan. Karon, kung imong basahon sumala sa 3:5, nag-ingon pa ang yawa, kay hingbaluan sa Dios nga sa adlaw nga kamo mukaon niini, mga buka ang inyong mga mata ug mahimo kamong sama sa Dios nga manghibalo sa maayo ug sa dautan. So kung imong basahon ang 3:6 sa Henesis, ug sa nakita sa babae nga ang bunga sa kahoy maayo nga kanon ug nga takos nga tingwaon ug makapalipay sa mga mata, mikuha siya sa bunga nini, yatagan niyang bana ug mikaon kauban niya. Dinhi nagsugod, no? The first step nga ang tao nakakumit og sala diha sa Ginoo, kanang pagkaon sa daytarilo nga ilang gikaon ang wa itugot sa Dios nga kaunon. Ug kini nga doktrina, brother, yaon sa imuhang pangutana, dili ni kay ning tunga ni didto atong 1863 nga pagkaorganisar sa Seventh-day Adventist Church, kundi didto nidaan sa tanaman sa Eden. So dunay gitugot pagpakaon ug dunay wala itugot pagpakaon. Sulay kuno sa pagsuta kanang doktrina nga imong gigunitan o gituhuan karon og doktrina bana sa Dios. Tanaw ha, nasayod mo sigon sa ato nang gipanghisgutan dili lang karon kundi sa nangagi pang mga panahon nga dunay gitugot pagpakaon ug dunay wa itugot pagpakaon. Apan gipakatam-is sa tao ang pagsupak gyud diha sa Ginoo nga ilang gikaon ang wa itugot sa Dios nga kaunon. Karon pamatiin ninyo ha kung unsay gisulti dinhi nga niabot sa punto nga dili na pod bunga sa kahoy ang
mahimong inunta natural o mahimong kalanon sa tao kundili nagagikan usab sa nagkalain-lain nga mga butang nga makaon busa naghimo ang Dios og balaod sa ipakaon og dili ipakaon. Busa kana nga balaod usa na sa gisupak sa yawa sama sa pagsupak sa yawa sa maong balaod sa Dios didto sa tanaman sa Eden. Kung imong basahon dinhi sumala sa gihisgutan sumala sa gihisgutan sa Levitico kapitulo 11 versikulo 46 ug 47 ingon niini niya pamatii kuno ninyo ni og kining balaura samtang nangalagad mos Ginoo nagsimba og nagampo mos Ginoo inyo baning gisunod ka inyo baning ginatuman dinhi sa 11:46 ug 47 nagsulti dinhi kini mao ang balaod sa mga mananap ug sa mga langgam ug sa mga langgam ug sa tanan nga buhi nga nagalihok sa tubig ug sa mga tanan nga mananap nga nagakamang sa ibabaw sa yuta sa pagbuhat og kalainan sa taliwala sa mahugaw ug sa mahinlo ug sa taliwala sa mga mananap nga nga buhi nga arang makaon ug ang mga mananap nga buhi nga dili arang makaon. So kini siya balaod man Kumusta man karon nga nangalagad diha sa Ginoo, nagsimbag, nagampos Ginoo? Naa ba ni sa imong naa ba ni sa pundok nga imong gipasakupan karon kining doktrina kining balaod sa Ginoo mahitungod sa pagkaon daytarilo naay ipakaon ug naay dili ipakaon. Karon kana bang gihisgutan dinhi na may ipakaon ug dili pakaon, mahugaw ug mahinlo? Nagtudlo ba ang imong pundok o relihiyon nga imong gipasakupan unsay mahugaw, unsay mahinlo, unsay ipakaon ug dili ipakaon? Kung wa magtudlo, klaro nga ang gisunod ana nga pagtulunan og doktrina sa yawa. Kay lagi ang doktrina sa yawa kauntanan. Kung atong basahon dinhi kung imong tan-aw na naghisgot magmahugaw og mahinlo o ipakaon og dili ipakaon. Unya kining balaura gusto sa Dios nga ipasulti ngadto sa iyahang mga katawhan, ipatudlo. Atong basahon sa Ezekiel kapitulo 44 versikulo 23 nagingon, ug tudloan nila ang akong katawhan sa kalainan sa balaan ug sa mahugawan ug ipaila kanila ang kalainan sa mahugaw ug sa malinis. Ang Dios nag-order gyud nagsugo nga matud pa tudluan nila ang akong katawhan. Tanawa, tudluan nila ang akong katawhan sa kalainan sa balaan ug sa mahugawan ug ipaila kanila ang kalainan sa mahugaw ug sa malinis. So, kung ang katawhan sa Dios tudloan sa mahugaw ug sa malinis, meaning sa ipakaon ug dili ipakaon, gitudlo ba ni sa inyong mga leader diha sa inyong simbahan bilang kamo nangalagad sa Dios? Kung wa gani ni itudlo sa inyo aban natural nga inyong gisupak kining balaura, kining sugua. Matud pa, tudluan nila ang akong katawhan. Gitudluan ba mo? O wa man lagi. Nganuman kay og natudluan pa mo, dili may tabo nga kauno ninyo ang tanan. Ug nakakita mo og ako, dili maning ako o istorya lang. Kakita magigkog tao nga nangaon og bitin. Unya or nikilaw og bitin. Yes, nakita ko gyud na. Suka ra ko ang kilaw murag ako'y giluod nga nagtan-aw gyud. Naay mga tamukaon sa baki. O kanang walay butang kay ang katarungan sa uban basta lang di makahilo kaon tanan. Kanang doktrina klaro na iya na sa yawa. Unya sa gihisgutan dinhi nga ang katawhan sa Dios tudluan sa kalainan sa balaan ug dili balaan sa mahugaw sa malinis. Pero gitudlo ba ni? Wa. Nganuman kay maurag gud na ang layunin sa yawa nga ang tao iyang limbungan. Muna nga daghan man karon tinuod ang nangalagad dinha sa Ginoo, pero daghan sa gyud pod ang nalimbungan bahin ining pagkaon. Dili na ingon nga gitukod nagtaw na nga doktrina ug pagtulunan. Iya kana sa Dios. Karon pamati iragod kini og dugang paw aron mahibaluan nimo nga ang katawhan sa Dios nga mga iya nga katawhan na agi dili ipakaon.
Pamatiir gud ni ang gisgutan dinhi sa Deuteronomio 14:2 unya og 3. Pamati ha, Deuteronomio 14:2 ug 3. Kung unsaon nyo paghuna-huna kining mga bahina niya ang gisulti dinyo ni ining bersikulo ha. Kung atong basahon ni nag-ingon sa Deuteronomio kapitulo 14 anya bersikulo 2 ug 3 ingon ini ang gisulti matud pa ingon dinhi kay ikaw mao ang usa ka katawhan nga balaan Hiyuba nga imong Dios. Pero kay ikaw mo'y usa ka katawhan nga balaan ni Hiyuba nga imong Dios. So ang Dios dunag di ay siya'y mga katawhan nga kining mga katawhan na giila nga unsa ni mga balaan tungod kay ang Dios balaan ang iyang mga katawhan giila pud na nga balaan. Kay ikaw mong usa ka katawhan nga balaan ni Hiyuba nga imong Dios. Ningiri, og Hiyuba nagpili kanimo. Anya kalom na. So ang Dios dunag di ay gipili og Hiyuba nagpili kanimo aron mahimo nga usa ka katawhan nga maangkon alang sa iyang kaugalingon ibabaw sa tanan nga mga katawhan nga anaa sa ibabaw sa naong sa yuta. So, matinaw ang maong bersikulo nga atong ginabasa nga ang Dios nagpili siya og makatawhan taliwala sa ibabaw sa naong sa kalibutan sa mga katawhan nagpili siya og mga katawhan niya sa ibabaw sa naong syuta gitawag ikaw usa ka katawhan nga balaan ni Hiyuba nga imong Dios. Karon kay ang Dios man mo'y nagpili sa iyang mga katawhan. Unsa may gisulti sa Dios kuno aber kung pagkaon na ang hisgutan, pakaunon ka bastanan niya kung imong basahon sumala sa 3, nag-ingon, dili ikaw magakaon sa bisan unsang butang nga dulumtanan. Ang katawhan sa Dios dunag gidili pagpakaon. Sigon sa atong gibasa. Pero kamo naay gidili pagpakaon sa inyo? Wala, kaon tanan. Pero unsaon man ninyo na, ang kun-angkon ramo nga kamo katawhan sa Dios. Ang kun-angkon ramo nga nagsunod mo sa Dios. Ang kun-angkon ramong alagad mo sa Dios. Pero inyo man laging gisupak ang gisugo sa Dios. Ang Dios nagpili siyang mga katawhan, ibabaw sa naong sayuta, ug ang mga katawhan nga ipili, matud pa niya, dili kamo magakaon sa bisan unsang butang nga dulumtanan. So naagyoy gidili ang Ginoo pagpakaon. Pero kay lagi kaon naman tanan, kinsa man ang doktrina, kaon na tanan, limpyo na tanan, doktrina kana sa yawa. Unya karong panahon na daghan gyud ang nagsunod sa pagtulunan og doktrina sa yawa, di modo nga ang Biblia nagpamatuod nga ang dalan padulong sa kapildihan halapad sangkat ug daghan ang nagasulod agi niini. Og ang mga laglag unya sa adlaw sa katapusan ang ilang gidaghanon sama sa bunbun sa dagat. Timan mga kaigsunan kay mintras naapay panahon, naapay higayon, mamalandong ka ug maghuna-huna ka. Kay pagkaanugon sa pagsigi nimo og simba, kaanugon sa pagsigi nimo og ampo, kaanugon sa imong pagsigi og pangalagad, unya sa adlaw sa katapusan malaglag ra ka. Yes, daghan baya ang mga bigo nga dili mga luwas adlaw sa katapusan. Pamati ini kinsa man gyud ito ang maluwas aber? Tan-awa sa Mateo 7:21 sa gipamulong ni Kristo. Dili ang tanan magaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagtuman sa kabubuton sa Amahan nga naa sa langit. Kinsa ang makasulod sa gingharian sa langit? Ang nagtuman sa kabubuton sa Dios. Karon kabubuton bagod na sa Dios nga mukaon gastanan, dili kabubuton ka na siyawa. Yawa man maapil dinis Biblia nga ang nagsunod sa kabubuto siyawa kana na ang makasulod sa langit, ang nagtuman raman. Ug unya kung imong basahon sa adlaw unya sa katapusan kay di man di tanan naging Ginoo, pero tanan nagampo Ginoo, nagsimba Ginoo, pero dili man di ay tanan dili man tanan makagarantiya ka nga makaabot sa gingharian sa langit. Unya daghan unya ni adtong panahon nga mga
tawo nga mo complain nga kini silang mga tawhanaa naghuna-huna ni nga mga luwas, naghuna-huna sila nga katawhan sa Dios, nangalagad sila sa Dios, apan dili man di ay sila mga luwas sa adlaw sa katapusan, mao na hinungdan nga sila mo complain diha sa Ginoo. Pamatii ang Mateo 7:22 ug 23. Niadto unyang adlaw daghan ang magaingon kanako, Ginoo, Ginoo, dili ba na naghimo man kami og propesiya tungod sa imong ngalan? Propesiya gani mga pagpanagna. Unya nagingon, ug gipagula namo ang mga yawa tungod sa imong ngalan. Makita nimo nga sila maila gyud nimo nga kunwari katawhan gyud sa Dios kay mupatuo mo pud ang mga demonyo, mupatuo man sad ang yawa kay madtud pa gipagula namo ang mga yawa tungod sa imong ngalan. Dingo rebuke in the name of Jesus nga Nazaret. Ako magasugo kanimo, gumula ka. Uy, muguwa sad, mutuo sad ang daotang espiritu. Unya ni apay complain gipagula namo ang mga yawa tungod sa imong ngalan. Ug nakahimo kami daghang mga milagro tungod sa imong ngalan. Karong panahon na basta milagro na gani ang hisgutan. Kastilan ang tao, di na kinahanglan sultian, ilan na dahil lisuon ng unahuna milagro ni. Labi nagnaay naong sa tao mo makra diha sa punuan sa kahoy, naay punaong sa tao mo makra diha sa punuan diha sa pangpang, bato, ay butang-butangan dayon na og kananaang unsay ilang ibutang diha, dagkutan dayon nila, dagkutag kandila, unya dungugon na gani nga naay mga milagro. Astilan, nakahinumdo mo itong diha sa Lapu-Lapu City, nga dihay nagtumo-tumo nga mga bata, nga mga kawan sila, mga scavenger, kanibang mga mamasura. Unya, nakakita sila mga inunta, gamay god nga Santo Niño, unya ning ingon nga misulti ang Santo Niño, pastilan. Gibantayan na gyud pulis kay ang mga tao maghuot ug unya gikan sa ilang tinagpi-tagpi nga atop og dingding sa ilang gipuy-an gikan rapos basurahan, ilang mga tinagpi ay stilan ang mga tao voluntary nga muhatag og kwarta kay lagi milagro. Karon ni gingon dinhi nga ginakahimo kami daghang mga milagro tungod sa imong ngalan. Kinsa bay maghunahuna nga kini sila dili mga luwas og dili iya sa Dios. Pero kung imong basahon sa Mateo 7:23 nag-ingon, niadto unyang adlaw magaingon ako kanila, pahawa kanako kamong mga mamumuhat og dautan kay wa ko kamo igkaila. Unsa ni sila? Mga mamumuhat og dautan, mga dautan, mao nay hinungdan nga daghan ang mga bigo sa adlaw sa katapusan kay naghuna-huna sila nga naa sila sa insakto nga dalan pero dihay ang ilang maangkon mao ang kalaglagan. Mamalandong ka, Brother Yaon, kay ngano man, Brother Noel, Yaon, mamalandong ka kay tingali unya og mabiktima ka sa limbong nga mga pagtulunan sa yawa. Kaon tanan, why dili bagawas las makahilo kay lagi hinlo na, limpyo na, gamit-gamit dayon sa buhat Jis, sa Mateo 15, wala isipon nga mahugaw ang nagasulod kung di ang nagagula. Timan ibaya, Brother Noel, iyaon, nga kanang mga rasuna, gigamit na siyawa sa makadaghan og nidaog pudna og mga tao nga iyang nadaya. Pero ayaw kalimot sa Isaias kapitulo 66, sa kanang Isaias 66, 16 ngadto 17, ang tanan nga nagakaon sa unod sa baboy ug uban pang mga dulungtanang gidili si Ginoo sa adlaw unya sa katapusan iyang paggahukman pinagis kalayo. Daghan ang mga laglag, daghan ang mapahamak sa adlaw sa katapusan tungod lang sa gana sa pagkaon nga ang gisunod ang yawa og dili ang Dios. Brother Noel, yaon naminaw ka mangyud karon kay ato naman gyud ning giisabutan nga tubago ni karon
mamalandong ka o maghuna-huna ka. Well, si Brother Libe sa dili pa maghatag dugang pagpatinaw o pagpasabot ining mga bahina, mas mayo siguro Brother Libe nga imo usa nga makita usab diha ang ato nga monitor kung diin kining mga dapita ang ato mga pinalangga nga mga viewers. Okay, daghang salamat Brother John. So ato ning tanawon higala ang mga nahidugang nga nagpadala og mga messages dinhi sa ato nga programa. So ugma ding adlaw no atong ipahibalo nga temporary usa mi nga dili madungog kay doon na pa'y jotay nga giasikaso o di ta madungog sa ato nga programa. Ayaw mo o kabala Ayaw mo kahigala, kabalaka. temporary ra gyud ni. Mabati ninyo pagbalik sa kahanginan. May baro mo. Okay, niya si Arthur Alito Francisco. Mayong gabi, Brad John o Brad Lib. God bless always sa inyo o sa tanan. Namati watching diri sa Basal Antipolo. Kauban ang akong papa, mama ug maigsuon. Pag-greet na lang pud ko sa akong papa Joseph na mama namati karon sa anislagan sa inyong programa. Pa, gabihan jud ko gamay pag-uli. Okay na po, Chel Aragon. Salamat po sa pag-pray o pag-love sa itong programa. Niya siya'y dugang tubag. Hinisis 2:1 ug nahuman ang langit ug yuta ug ang tibok panon kanila. Og sa adlaw sa adlaw kapito natapos sa Dios ang buhat nga ang gihimo og mipahulay sa adlaw kapito gikan sa tanan niyang buhat nga iyang nahimo. Og gipanalanginan sa Dios ang adlaw kapito og nagbalaan ini tungod kay nagpahulay siya gikan sa tanan niyang buhat nga gibuhat og nahimo sa Dios. Levítico 23:3 unom ka adlaw pagabuhaton ang mga buluhaton apan si kapito ka adlaw moy usa ka adlaw ipahulay sa balaang pagpahulay ang pagtigom nga balaan walay bisan unsa nga buluhaton nga pagabuhaton ninyo kini mao ang adlaw nga ipapahulay alang kang Hiuba sa tanan ninyo nga mga puloy-anan. Ano niya po Arthur Alito Francisco og naa pod pangutana akong papa ngano daw gibawal man ang pagkaon sa baboy nga gausap man daw og buak man ang kuko. Dili ang gigon sa Ginoo nga mao nagbuhat sa baboy ang baboy tinuod pikas ang kuko apan dili magapangusap sa iyang kinaon. Sama nang mag-uronggod aniya magsigkisap sa mas kinaiyas karabaw. Dili na lahin ang baboy ingon ginuhugaw na para ninyo. O niya po, napagay mensahe si Arthur, si Papa Alan, Chel Notario Aragon, Deuteronomy 14:2, kay ikaw mao ang usa katawhan nga balaan kang Hiuba, og nahimong usa katawhan maangko na lang siya kaugalingon ibaw sa tanan nga katawhan nga nasa ibaw sa naong sayuta. Dili ikaw magakaon bisan unsa nga butang nga dulumtanan kini mao ang balaod sa mananap og ang mga langgam ug ang mga buhi nagalihok sa mga tubig sa tanan manap nga nagkamang ibaw sa yuta sa Levítico 11:16 pagbuhat og kalainan taliwala sa mahuga og sa mahinlo og sa taliwala sa manap nga buhi nga arang makaon og sa manap nga buhi nga dili arang makaon. Nga po si Brother Jimmy Montealdo. Good evening mga igsoon watching here at Matag-Ob Liti. God bless ninyo Brad Lib, Bro John sa maayong programa kada gabi og sa tanang naminaw og nagtan-aw. Okay, happy evening to everyone. God bless you always. Yapos Catalino Ranolo, good evening sa tanan watching from Hagna, Bohol. So good evening Catalino Ranolo. Yapos GC Helig de la Cruz, maayong gabi Brother John ug Kuya Libby. God bless po sa inyong programa og sa tanang listeners. Naminaw mi diri sa Antipolo, Rizal. Ano niya po si Eduardo Lopez Domingo, watching here, Biaktos, Merekaban, Amelita, Saspa. Okay, salamat kayo, no? Diha sa Biaktos, Merekaban, ngadto kang Amelita, Saspa. Thank you kayo siya pagpaminaw. Aniya, ato ning dalikyatan pagtanaw ang pikas nga screen mga higala. Daghang mga nag-like sa ato nga program, nahidugang niya si
Brother Elmodam Flores, Joe Corbo, Nelson Punay, Onya niya po Jerry Lamuntad, Alex Orhil, Roland Neriginon, GC Helig de la Cruz, Onya Nathaniel Lozero Jr., Merdy Reyes, Onya niya po Maricel de la Cruz, Loida Agdalapis, Tomakas, Basilio Notarion Jr., o Carlos Miris Lumapak. Anya arita speakers nga screen ato nakita dinhi si Jerry Villamor, Virgilio Patindol Rivera, Judy Sylvester Laguna. Anya ato pong nakita si Jimelyn Gomez Tikling, Roselyn Mainit. Anya niya po si Caroline Galiaris, LC Jordan, niya po si Sister Ann Kaumiran, Scout Ranger Senior, niya po si Milda Buratso, Belinda Lohira Tirana, niya Brother Jacob Somalinog, Alma Mahait, niya po si Brother Jerry na Elon, og Ginny Rama Permin. So mao ni ato mga nakita mga higala, niya po si Alma Mahait, Wayman Oy, praying for you always. Okay, muraga do na pay jutay nga amo nga tagdon. Madam, okay, madam, mahatag ko og update nimo. Unya, don't worry kay mobalik ra ta kadali ra ni madam. Okay, salamat no. So mato ta higala sa paghatag og dugang tubag sa pangutana. Ang pangutana, ang Seventh-day Adventist daw natukod ni atong 1863 ning tungha 1863. Kanya ang pagtulunan ani dungan ba pod ni adto ang 1863 ang gitudlo nga doktrina. Higala ang nahisgutan ni Brother John sa 1863 mo nang panahon na pag-organize no, pag-register sa government. Kay importante maganang i-register kay og di ma-register klurom na. O nang naagri marelihiyon nga wa marehistro sa gobyerno, klurom ng relihiyon na. So nag-require mang government og registration, so ang Seventh Adventist kay kuan man kanang law-abiding citizen, ang mga leaders nagsabot din sila, nagpili din unsay maayong ingalan ni Punduka. So 1863 na register, pero sa wa pa ma-register diha na ang pagtulunan sa Seventh-day Adventist higala sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Dili kay dungan pag-register ang pagtulon sa Seventh-day Adventist, kundi dungan pas pagkatukod sa kalibutan, diha na ang Seventh Day, mga higala. Pagtumaw yun sa pilimirong simana sa kalibutan, ang unang Seventh Day nga atong makita sa Biblia, ang Dios nga maoy maglalalang, ang Creator, kay sa adlaw ikapito sa Genesis 2 og 3, ang atong mabasa diha, ang Dios nagpahulay. Akong basaw na, parang matinaw yun sa inyong pagdungog kung unsay nakasulat dinis balaan na kasulatan. Okay niya, akong basaw 2 og 3. Og sa adlaw nga ikapito, natapos sa Dios ang buhat nga iyang gihimo. Og mipahulay siya sa adlaw nga ikapito, gikan sa tanan niyang buhat nga iyang nahimo. Og gipanalanginan sa Dios ang adlaw nga ikapito, og nagbalaan ini tungod kay niini, nagpahulay siya gikan sa tanan niyang mga buhat. Ang una nga nagbantay si ikapitong adlaw ang Dios. O ni arita sa English, magbasa. Ako basa sa English, ha? Sa Genesis chapter 2, verse 2 and 3. Muna itong mabasa. Ingon din sa 2. And on the seventh day, na seventh day, oh? Niyangan sa aning iparistro, Seventh-day Adventist. And on the seventh day, God ended His work which He had made. And He rested on the seventh day. Oh, rested ha? Nimpahulay siya sa seventh day from all His work
which he had made. And God blessed the seventh day and sanctified it, because that in it he had rested from all his work which God created and made. Kinsay unang seventh day, ang Dios nga maoy naglalang sa langit og sa yuta. So, kauban sa seventh day, Adventist mahigala ang Dios. Ikapitong adlaw, Sabado, ang adlaw gipahulan sa Dios. Ang sa inyong mahigalang Seventh-day Adventist, Sabado pod. So, ang Dios kauban na mo. So, karon gitinaw din sa atong nabasa nga seventh day. Munang gipasabot na mo nga ang pagtulunan sa seventh day Adventist diha na sukad pas pagkatukod sa kalibutan. Og ang unang seventh day mao ang Dios. Dili first day ang Dios nga nagpahulay. Wa magsulti first day. Nga naman, kay kung iyong basahon ang Biblia higala, sa unang adlaw, ang Dios nagtrabaho. Muna atong basa sa Genesis 1:1, sugdan gibuhat sa Dios ang langit o ang yuta. Gibuhat niya ang kahayag. Ang ngit-ngit ginganlan na gabi, ang hayag ginganlan ng adlaw. O niya, unang adlaw sa semana. Ikaduha, gibuhat sa Dios ang hawan sa langit. Na ay gabi, na ay adlaw, ikaduhang adlaw. Ikatulo, gilain sa Dios ang tubig gikan sa mama o gibuhat niya ang tanang mga kakahuyan sa kapatagan o mga sagbot. Ikatong adlaw na ay gabi, na say adlaw mo kaya siyang usa ka adlaw, 24 hours na, usa ka gabi, usa ka adlaw. O niya, ikaapat nga adlaw semana, gibuhat sa Dios ang adlaw, bulan ug ang mabituon sa langit. Ikalima, gibuhat sa Ginoo ang tanan mga langgam ug tanang isda sa katubigan. Ikaunom, gibuhat sa Dios ang tanang mananap ug ang tao higala si Adan ug si Eva. Og sa kapito ka adlaw atong gibasa, and on the seventh day God rested his work and sanctified it. Impahulay ang Dios. So kinsay unang nagpahulay Sabado? Ang Dios. Ang tao mapahulay Sabado, ang gaanin na sa mga silingan o sabadista. Kinsa man unang sabadista? Ang Dios mga higala nga naglalang sa langit o sa yuta. Karon, maunay gibantayan sa inyong mahigala nga Seventh-day Adventist. Kauban dahil sa Dios, ang Dios Sabado man. Kay og Domingo pa ang Ginoo, first day pa siya nagpahulay. O, kauban mo. Pero kay seventh day man, diha na din pagtulunan sa Seventh-day Adventist Church o pagtulunan na sa Ginoo. Nga naman, kay ang Diyos nagpahulay man niya ng adlaw. O niya, karon, gisugo, gihatag bas Ginoo sa tao ang adlaw nga iyang gipahulayan, ang seventh day. Ato mo ba sa Ezekiel 20:12, labot pa usab, matapas Ginoo ha? Labot pa usab gihatag ko kanila ang akong adlong igpapahulay. Gihatag des Ginoo sa tao. Siya ang akong adlong gipahulay. Muna digid mahimo nga mag first day ta. Kung sa may igpapahulay sa Ginoo, seventh day man. Unya giun sa man niya siya, labot pa usab gihatag ko kanila ang akong adlong igpapahulay aron kini mahimong usa ka timaan sa taliwala tanako og kanila aron sila makaila nga ako mao si Jehova nagbalaan kanila. O nag-arikas na Living Bible, ingon niya itong mabasa, and I gave them the Sabbath, a day of rest, every seventh day. Tanaw mo na, kada seventh day, hinatag sa Ginoo. So, ang pagtulunan sa Seventh-day Adventist Church, diha nasukad pa sa sinugdanan. Ang Diyos mo nagtukod higala sa seventh day. O niya, ang pamutana, kining Adventist. O sa may word Adventist, ang pulong Adventist, waiting for the second coming of Christ, nagpaabot or naghulat sa pagbalik ni Kristo mahigala. So, napunan, pag-anhin ni Kristo, may kayab sa langit, nagsaad siyang mabalik, ang mga tao nga nagpaabot siyang pagbalik, gitawag po og Adventist. Munang seventh day
Adventist. Nabatay mabasa ana? Ako basahon sa Latin ha? Sa Latin mga higala. Dinhi sa Tito 2 versikulo 13. Ang atong mabasa mao ni, expectantes beatam spim et adventum. O adventum glory magni Dei et salvatoris nostri Hesus Christi. Unsa may hubad ani? Mao ni gingon sa English, looking for the blessed hope and the glorious appearing of the great God and Savior Jesus Christ. Ari kas Bisaya nga nagapaabot sa bulahan nga paglaom, kanang word nagapaabot manang gitawag adventum, nagapaabot sa bulahan nga paglaom sa pagpadayag sa himaya ni Kristo nga atong dakong Dios og manluluwas mahigala. So nintumaw ang pulong Adventist panahon nga si Kristo mikayab sa langit, ang mga tao nga nagpaabot sa pagbalik ni Kristo matawag siya Adventist unya nagbantay si kapitong adlaw. So ang pagtulunan sa Seventh-day Adventist dili kay 1863 na himugso kundi sukad pa sa singdan ug ang Dios mahigala mao'y nagbuhat niini nga pagtulunan nga gisunod sa mga Seventh-day Adventist mga kahigalaan. Ani arikas daytarelos gisugutan po ni Brother John kaganiha nga apog ya posibilya. So ang Dios gyud mao'y nagtukod mga higala. So wa naman tay mga higala sa di pahingpit tapuson atong tulumanon ni atong time song. Kala magampo kita, may gugmaon ug